Hello, for today's video mga kiat, ako na i-share ninyo kining mga awat nga nipilit rin sa kilid sa mong balay. Pilit na yung puluan sa tambis. Buton sa ning klase sa od, mura mga tilas. Nagko mo kayo. Tanawan niya mga kiat. Oh, ako padulan. Nagko kayo mga kiat, no? Balibuon kayo. Ako na yung pangwaon, tagsa-tagsa ako. Iputos na kong plastik kong kamot na. Ako na pangwaon, tagsa-tagsa niya. Ako isuot plastik eh. Mukatay yan is mong balay. Mukatay yan is mong balay mga kaya. Nagkuha mga kaya tayo. O tara. Ako isuot. Okay, yeah. Tara mga kaya. Ako ning sa tagsa og kuha ya ko. Tawgawa na. Dara, giluka ni. Giluka ning ura. Para mga kiat, tagkuha ning ura mga kiat. Sam ning klase sa dagko kayo. Awa. Ani ako lang tagsa-tagsaon ni kuha kay ako suot plastic kay. Musuod yan mong balay. Ay katagko ni ura mga kiyat. Abili ko ura mga kiyat. Nara ako na i-share ni unsa ni klase sa od kaila ka mo ning ura araw ako gamay na lang kung kita sa tagsa kuha araw na suot plastik. Ako na wala kaya yung patay yan is mong balay yan yung ura ni nagpo mo yan nadasok ko nasok na sa plastik mo yan kita naik bukong nakuha nagko ba kayo kangilo apa op gabi nilo hawang kayak nilo kayo na ganun katapok ang plastik kong kuha mukatay yan rin sa mong balay ko wala na ikuha ko na saan yung mga oran ni katay yung daghan mo may rin kaon siguro sila sa dahon sa tambis kay nga upaw man ko tambis nga rin upaw ang udlot ba giputlan man niya agamain lakig dahon maode kay ilan lagi pangaon ano pa dari nahan no pa daghan gadasok nga to daghan kayo tapok daghan kayo mga kiyat gamay lang ni dari kita ako'y kaktol siguro kayo nila kagwanta ka mga kiyat okay daghan kis lag tae mga kiyat ilang nga tae baka murag nagko kayo murag tae sticky o stoko kita niya mga kiyat na kuhan kay ura unsa ning klase sa od napa mga kiyat napiusan ni pasok usa ni pasok na kita niya mga kiyat ang kuot usakbok na pasok bahala ko putol na yung ungkit na suot-suot na grabing niluha mga kiyat
Katol sa ko ini. Mga kiat dara. Dara uban mga kiat ay nahurot na dito pikas. Are, daghan are. Okay. Itirghan na mga kiat, dagko kayo na. Daghan kayo. Saan yung klase sa ood mga kiat? Ako na tagsa og pugnit kay kuan mo kayo. Bugom kayo. Sa tagsaong man pugnit kay ako isot plastic. Ara. Yay. Kalibang gud. Mga kiat. Kana ni mga kiat ay. Ako ito mga kiat sa cellphone ha. Kita nyo kayo. Tara. Iyay, nakatagak ng uban. Agoy, naku. Daghan na kayo. Hapit na punong plastic. Sa kilo na kurni. Tara, daghan na kayo. Sa kilo na sa kurni mga kiat. Mahal sod sa plastic. Kita ba ninyo mga kiat? Sa kilo na ko yung sod ni mga kiat. Daghan kayo. Harap pa dari. Di pa daghan na. Hakpon ay. Bukay kong human eh. Okay. Nah. Bukan ni katur eh. Agoy. Okay, naghan na gamay lang market oh. Ano? Ano na pa? Up. Ara. Up, ara pa. Pambitay ni market. Oh, papa. Sus. Sahod kilo yun ni market. Oh. Ba nangatkat pa dari. Oo, nyo. Anak ka. Salamat sa pagtanaw sa mga video mga kiat ha. Salamat sa pag-subscribe sa mga video ug pag-follow. Salamat kayo. Daghang kayo salamat ninyo mga kiat. God bless. Tara mga kiat oh, kung kuha. Nahurot na, puno na. Mga sa kilo gini, kiloho ni mga kiat. Bighan na oh. Uod sa kan sa mga oda kung ilabay. Kailangan ko ni patyon kay kung saan sila nga klase sa od. Bahala na na sila. Asa sila mo kuyo ato ni ibutan ko sa libon. Tara mga kato. Mga kayo mo sa kilo gini. Bighan na. Nagpo jud kayo. Awan niyo. Ang gimok gud.